Mga deboto ni Senyor Santo Niño ang nidugok sa Pier 1 ug sa Basilica Minore del Santo Niño pagtagbo sa fluvial procession o gihimong reenactment. Anang report ni Femari Dumabo. Kadlawon pa lang, nagpahimutang na kining mga deboto kili sa Terminal Sud sa Pier 1. Kinaron mas duol nilang masaksihan ang pagdunggo sa galyon nga maoy gisakyan sa mga imahen nila ni Senyor Santo Niño, Birhen sa Guadalupe ug San Jose. Sagad kanila gabitbit sa imahen sa balaang bata. Sa dungguanan, adunay 5 ka grupo sa mga sinulog dancers nga panindotay sa ilang pagsinulog. Samtang nagpaabot sa pagdunggo sa galyon. Alas 7:53 sa buntag, midunggo ang galyon uban kang Archbishop Jose Palma ug Father Nelson Zerda, rektor sa Basilica Minore del Santo Niño de Cebu. Sa paggawa sa pier area, gawarawara ang mga deboto nga gaatang daplin sa daan ug miabiba sa Sagrada Familia. Misunod dayon ang hamubong prosesyon padung sa Basilica Minore del Santo Niño de Cebu, alang na sa reenactment sa unang bunyag, kasaluguban pa. Usa sa mitambong ang 70 anyos nga miisip sa reenactment nga usa sa labing importanteng religious activity sa kapistahan. Mas ganahan lang ko kay makuha na to mga kuan sa unang panahon. Mura. Kasi mo mga panalangin Maayog ko ng pamilya. Way makakuha sa mga problema. sa reenactment, subling gihimo ang pag-ugbok sa Magellan's Cross, dayon gisunod ang pagsaulog sa Santos nga misa. Kabahin niini ang reenactment usab sa bunyag ug kasal. Sa iyang wali, gimug ata ni Father Zerda ang kamahinungdanon sa sakramento sa usa ka Kristiyano. Mo ini ang significance sa bunyag, pinaka-importante nga sakramento. Mo na gitawag nga unang mga sakramento, initiation, bunyag. Pag-andam sa usa ka magtuturo sa iyang buhaton, responsibilidad. Gihimo sabang blessing sa tanang mga manimbahay ug ang mini procession sa imahen sa Birhen sa Guadalupe ug Balaang Bata sud sa Pilgrim Center. Femari Dumabok. Balitang Bisdak.